Isa naman po nang nanguyab ni murong lalaki. Bago na po na. Ay, bago eh. Lain po. Di ka maluoy anay mong anak. O, mo pa'y pag kuha ng bata, mo pa'y pag-practice ug lakaw niya. Gibiyaan na kasi mong bana mo. Sugod na po kag pangitag. Bago na po niya. Dili na sure nga lalaki. Pabuntisan lang gihapon ka. Ay, maay ka bala ka. Buutan, manggugay na. Kugihan. Nya, arangan po na sila. Bakwartahan, bitaw. Alam mo ginang lalaki. Magpakabuutan. Bigyan na. Basta manguyab pa. Buutan po diyang pamilya. Nang kuwan ko siyang pamilya ba? Ay, ang pamilya, ganahan sa kuwa kay kuwan na bisag na ako'y anak. Kuwan daw ka ng responsable man po daw ko. Siya po, buutan kay maoy. Ganahan ko sa iya, ma. Manang, siya gid akong gipili, ma. Ah, si akong gipili ma lang gihapon. Unya katong una nimo nga amahan ana. Unsa magistorya nimo? Di ba niingon gihapon ka nga ma? Siya akong gipili ma kay buutan kayo. Maing tao kayo, ukir ra kay ang pamilya, butar kay sa kuha tanawa ron. Gibiyaan ra kaigo ra kag gipabuntisan. Ma, lahi to, lahi po dron. Suportahin na lang ko kung maipakita imong pagsuporta sa kuha ba kay makasure lagi ko buutan lagi na siya ma. Ganahan lagi kay ko niya ma kay dili magsalig bitaw, manghinabuhi giya ba. Di magsalig og asawa kasagaran man gud magsalig sa asawa siya kay di yun. Makita gyud nako siyang kaugalingon nga naningkamot gud siya pa para mabuhi mi niya. Basin bisyoso pud kay na. Mura na makahurot sa inyong kwarta ang hinaguan ninyo paningkamot. Pre, pahit sa tingali na pre, no? Kay, walag single, ma'am. Asa, kana? Wala problema na. Basta makasinabot mo, naging gumahe mo, bisa pa ng anak, dawaton mo. Manigugma ka kay, mau po gipangita na ako kay, nabilig bukalay. Butan, ha, tanan siya ha. Guwapa, puti. Asa pa ka mangita anak. Parang sir kay, babae anak nga nay anak daan, no? Kana di ako bilib nimo, bisa na anak, bisag na daladalag bata. Kanya pong ka imong paghigugma ba nga. Naya pong silang duha ba? Pre, pananaw ni mo, pahit sa mga kaha. Ah, good kay pre. Kung kana pre maimuha na, ayan ang jugbuy pre. Pre, usahay mong pre kay, mata ako sa mama kay, para magmaldita. Ay, nulmara mo ko na pre. Inahanggo na niya na to, rapol nga tambagan niyo yung anak niya no. Kaya lagi ni pre. Nga, tara. Pero murag mo adto beto sa karon diri ma. Aw. Kada kong maayo ana kay atong kilatison ba ug unsa gyud batasan ana niya. Diya na to makita ron kay mato na siya dire aw. Diya gyud ako makuha ng batasan na ron kilatison kung nagmaayo. Ug tarong ra magyud na. Ay naghilak na kay. Hapit na ka na papa. Magkapapa na kasunod. Ay naghilak. Hay baklay sa ako ni ha. Naghilak na manggod. Sige di nga Pabuton na nga to, pabuton. Sige. Iyo. Ay te, na si Grace. Pangaya po katahoran. Ay, te, may buntag di ay. Na si Grace. Ay si Grace. Nasa sulod. Kay ngano ang bata naglangi, gikalintura kay niturok ang ngipon. Unsa di ay tuyo nimo? Tuniyo jud ka pre, nga murag bandita. Ay, ingnan te ka. Ay, te, bisita lang god. Nganong gusto man kamo tan-os bata? Nga ang mama man imong tuyo. Ay, te, willing mong kumahimo nga mahana na, bisag gibiyaan siya. Grace? Grace? Nay tao diri oh. Wa ko kaila. Kato na ning bisita nimo. Gawsa diri be? Unsa ma? Ay, Nawar ko na pre oh. Anong si magkakumpayo anang halayan? Dol diri. ay, Grace. Unsa man ni? Normal ni? joke-joke mo ito nga kuwate. Was ba na akong binaklayan te akala. Te, Grace. Unsa man ni? Mura man ignay something. Ron. Si mama. Ma, paamin na pod ma. Wa pagani ta ka siguro. siguro na te, ay pinangga kayo na ko imong anak tiba. Ah, unsay pinangga? Karon pagani mo nagkita? Pinangga na dayon? Ma, butan magugay na si Ronon sa chat. Sige mag chat-chat na ma pati video call mabuutan kay na siya maoy. Deserve jud kay na ko nang mauyab siya ma. Paghilom Grace, butan ra kay na siya sa chat. Kay ngano kabalo ka? Nanay tuyo. Te, isa lagi akong tuyo te. Unsa man? Ha? Nagtuo kag wa ko kabalo? Te, imong anak lagi akong tuyo te og iyang anak. Unsa man nimo ng bata? Nga dili man na imuha. Mao gani willing kong mahimong papa na balag dili ako ah. Naon sa mga musulti, magsige magkagana-ana. Mutarong na kag istorya kay dinhi sig. Mura magkagnaay. Kuan, gikatol ka? Ay te, normal lang mo na te. Ma, kuha na niya oy inborn daw na niya maong inana siya sa bilang gud. Pilay edad nimo? Ako te, 18 pa mo ko te. 18? Anong baga naman kay kag bungot? Ay te, pa mo te, simi alcoholic mo ko. Manang dali kay ni tubo ba. Mabay na kong ganahan sa iyaha ma. Ay,
Kaluod na oy. Ug ginana ka perminti nga baga kay mong bungot. Di ko mosugot. Aw, pabalbasan ko ni. Harasin mo ha. Bidaw be. Ug pangasaon nimo akong anak, naa na ba ni anak? Mabuhi ba ka nimo ni? Anong dili man te? Ako ang lalaki nga grabe kakugihan. Unsa may trabaho nimo be? Simple, maganda akong trabaho te, ga pamunit ra mo kog lumbang sa isa ka adlaw makakolekta kog 5 ka sako katong bimig ba nga sako. Unsa? Basig pakanto nimo glumbang ni akong anak. Te ang nakanindot pag isa kuwate, wala ko'y bisyo. Maayo, kawa kay bisyo. Una kay bisyo. Ay, wag yung kay paglaom sa akong anak. Mingaw ay laya ay. Manghiram sa og lighter. Sure ka, kawa yung kay bisyo. Wala lagi te, promise. Pre, wala sa og lighter pre na kaliya. Kung sa giingon nimo kay bisyo, nag-promise pa ka? Unya karon, unsa man nang nangayig sigarilyo nahirag lighter. Harap-harapan pa kay ka. Griso, unsa man ni? Harap-harapan man tagi ko na ningon way bisyo. Unya karon manaman di ay. Wala, te, ako na tigdala ni ba kay sekretary mo ko niya. Pasagad ang kagbangan ko, masakpat ang trabaho ni. Dura ka rin may ekskiryo. Ito ang kape ba? Kaya labi kayo mga kape. Ay sus nimo. Ay nasigig daghang istorya ay nasigig daghan diyang palusot-lusot. Bistado na ka. Ha? Bistado na ka. Ay nasig daghang istorya. Grace, sulod. Tara, sulod.